Praise the Lord. O andam na ang tanan nato nga mga hamtong nga ni akaron sulod sa simbahan. Praise God. Hallelujah. Andam na ba ang tanan mga igsuon? Andam na ba ang tanan mga igsuon? Para maglayo ko kayo muna huna God, para maglayo ra kay ang pagpaminsar ba. So, samtang naglingkod mo diha mga igsuon, iplastar sa ang mga huna-huna nga may sentro sa simbahan gyud karon kay daghan ko noong mga tao mo simba pero huna-huna layo ra kayo sa iyang naplastaran. So langkaton sa tanan nga dili panghuna-huna para sa Ginoo karon. May sentro sa nato mga igsuon, praise God, ang atong mga panghuna-huna para makadawat og panalangin nga espirituhanon mga igsuon. Tanan mo ingon, amen. Tanan mo ingon, amen. Kay usbuna ko kung wala diha ang atong panghuna-huna sulod sa simbahan karon, layo kayo ang atong pagpamalandong panghuna-huna nato, dili ta makabaton og panalangin nga espirituhanon mga igsuon. So walay paglangan atong ablihan mga igsuon ang atong mga Biblia. Praise the Lord. O sa dili pa ko magsugod sa pagtulunan mga igsuon, atong gipaabot ngadto ang pagpasalamat sa tanan natong mga listeners, mga viewers nato mga igsuon through live streaming. Praise God sa pagpadayon nila sa pagpamina usab sa mga pulong sa Dios. Praise God every time nga naatay pagtulunan dinhi mga kaigsuonan ko sa simbahan. So nakakonekta mga kaigsuonan ko sa live stream and sa YouTube nato mga igsuon ko, praise God, every Sunday and every Wednesday. So sa tanang pagtulunan nga atong ginahimo diri sa simbahan, praise the Lord, nadunggan pod ni sa atong mga kaigsuonan labi na naa sa mga lagyo nga mga dapit tungod kay naa man tay live streaming og naa pod ta mga kaigsuonan ko YouTube. So busa salamat sa atong Ginoo nga nini nakahimo ta mga kaigsuonan bisan sa gitawag igsuon ko naata sa distansya nga dapit, naata sa suok nga dapit, layo nga dapit mga igsuon. Praise God. Apan pasalamat tas Ginoo nga gitagaan gyapon tag kahigayunan nga makagamit ni ining social media mga kaigsuonan. Praise God, panalanginan sa Ginoo ang ato makaigsuonan sa ilang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Praise God. Shout out nga to kang Sister Giano. So bago siya nag-abli mga igsuon karon pa ko kita siyang pangalan. Amen nga naminaw po siya sa atong kwan karon Sunday School. Praise the Lord. Salamat kaayo sa imong pagpaminaw, sister. Padayon ka maminaw sa pulong sa Dios, ang Dios magapanalangin kanimo. Og paabot pod nato ang atong pagpaabot pagpasalamat sa mga viewers, listeners nato. Hallelujah. Nining taknaas kabuntagon sa ilang pagpaminaw sa pulong sa Dios, ang Dios magapanalangin og magatagbo sa inyo mga panginahanglan. Labaw sa ngatanan sa panginahanglang espirituhanon. Kaya kitang tanan, adunay panginahanglan. Come on, abo mo'y panginahanglan diha samtang naglingkod mo. Oh, nahibalo ko nga ang atong panginahanglan labaw sa ngatanan, espirituhanong panginahanglan. Wadto tagsimbahan, praise God, tungod kay nagkinahanglan ta sa espirituhanon. Well, sa walay paglangan, usbon ako sa paghangyo ang tanan sa pagpanindog, magbasa tag mga pipila ka mga verses. Praise God, alang sa mga pagtulunan sa mga pulong sa Ginoo karon samtang ni ata sulod sa simbahan igsuon ko. Dalaygon ang Dios. Andam na ba ang tanan? Atong ablihan ang Luke chapter 5 verse 3. Praise God, verse number 4 and verse number 5. Tuloy ka verse mga igsuon sa Luke chapter 5. Sugda nato sa pagbasa verse number 3, number 4 and also number 5. And he entered into one of the ships which was Simon's and prayed him that he would thrust out a little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship. Now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. Amen. Salamat sa pagkabasa sa mga pulong sa Dios. Gamhanan og balaan nga Dios nga among gialagad, magsugod kami karon Ginoong Dios ini pagtulunan sa maong pagtulunan series of lesson of the subject
mahitungod Ginoong Dios sa pagtuman, pagsunod sa imong kabubuton. Praise God, atong miaging mga Domingo o part 2 nining maong pagtulunan Ginoong Dios, ikaw magapanalangin sa tanang ania karon dinhi nga masagap ang tanan o masabtan ang tanang dumalahon sa imong ubos nga lagad. Panalangin ni ang tanan karon nining maong pagtulunan na kanimo ang himay kadungganan sa ngalan Jesus. Amen. Sa dili pa kamulingkod, pwede kang mulamano sa imong katapad mga igsuon. Unya, igna imong katapad, praise God, sa mga pagtulunan nga dumalahon karon mga kaigsuonan ko. The result of obedience. Igna, lamanuha, igna, the result of obedience. Ni anata karon sa resulta, makahimo na mo sa paglingkod mga kaigsuonan. Salamat sa mga pulong sa Diyos. Okay? So, andamo na to tong kaugalingon, panudlanan. Praise God, nag-ampo na tas Ginoo nga ang Dios maghatag kanato og kahibalo og kaalam. Amen. Og nahibalo ta mga igsuon ko nga ang Dios magapanalangin gayod sa mga taong maminaw sa iyang mga pulong. Amen ba? Okay. So sa atong gibasa sa Luke chapter 5 verse number 3 to number 5, tulo ka verse mga igsuon ko nga atong gibasa. Naghisgot ni mga igsuon ko sa gitawag pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagsunod kung unsay sugo o unsay sulti sa atong Ginoo. Mahinungdanon kayo sa tao ang pagsunod sa gisugo sa Ginoo. So ingon nga tao, ingon nga naata, nakailata o nag-alagad ta sa Diyos, importante kayong bahin sa atong kinabuhi nga musunod ta kung unsay gisulti sa Ginoo kanato. Kay useless kayo, mahimong sayang ang tanan natong pag-ila o pag-ingon nga nag-alagad ta sa Diyos unya wala o dili makitaan nga nagsunod ta sa iyaha. Useless, sayang. So kung nag-alagad ta sa iyaha, kinanglan makita nato nga nagsunod ta sa iyaha. Sabtan ba ninyo? So karon unsa may resulta sa tao kung musunod ta sa iyaha? Pagmutuman ta. So unsa'y resulta? Mao ni mga igsuon kong pagtulunan karon. The result of obedience. Tanan mo ingon ang resulta sa pagkamasinugtanon. Kusgo na to. Okay, ang resulta sa pagkamasinugtanon. Tagaan ta mog ihimplo una. Kung nang-empleyado ka sa kumpanya, dali ra kang ma-promote kung masinugtanon ka sa imong boss. Kuha? Kung dili supakan ang imong pagpanarbaho, kung dili ka supakan sa kumpanya, dali ra kang ma-promote. Pero kung supakan kayo ang empleyado sa iyang boss, si Mahita mo? Ha? Dali ra ka, dili ma-promote, dali ra ka matanggal. Tinoo dili. Tinoo dili. So gusto kang ma-promote sa imong trabaho, gusto ka mulambo, sunod yun kung unsay sugo sa agalon. Gusto man tag-promotion. Gusto ta mulambo, gusto ang posisyon na to, mulambo, mudako, mukwanta, mutaas ang atong posisyon. So diya sa company, diya sa atong gitrabahoan, ipakita lang yun nato ang pagsunod. Ay yung supak-supak. Kay katong tanang supakan, dili magdugay. Sa kumpanya na ha? Sa buhaton sa company, pagtanaw, butan kay ka, sunod ka sa sugo. Kung unsay gisugo sa imuha, so mapromote na yun ka. Ibutan ka sa dapit mga igsoon nga taas-taas ang sweldo, niya makitandayin ka nga, ikaw na sinaligan sa kumpanya, nga na mahitabo kung ikaw, obedience ka, musunod ka. Sa eskwilahan po, katong mga estudyante, nga dili isupakan sa ilang maestra, so may mahitabo. O say mahitabo, estudyante, kung, o say buhaton sa maestra, kung sa inyong teacher, kung kamo, permanente mo, masinugtanon. Magkatingog ni mga estudyante na to. Oh, bisang mag
kahina-hina ang pangutok, basta kay tanaw sa teacher nga kuan kay ka kanang pagingon hinloy ni abti kay ka di makita si mong naong nagmugot, malipayon kag sugoon kasi mong teacher. Ang imong teacher bisag ubos-ubos kag klase sa pangutok, kay namon kunoy taas-taas og pangutok, but pasabot sa atong sinultihan bright-bright. Oh, dili man pod bright lagi tanan. Kung sa eskwilahan, mabutang na ganig section 5, na mga bugo naging kuno na tanan. Pero kung mabutang kuno section 1, ah, mga bright, mga arang-arang kuno nagpangutok. Bisang ubos-ubos ang pangutok, basta kay pagsugo sa teacher nga, maunay buhatan niya, malipayon ka nga bubuhaton niya, dali-dali ni mong buhaton, dali ni mong tumanon, ay bisang ubos-ubos ka o kalidad sa pangutok, mudako-dako gyapon imong grado. Diha man bawion sa imong pagkamasinugtanon. Kuha? Pag moingon ang teacher, oh, ang cleaners karon, mauni nga group. Pag tanaw din si teacher, ah, tamutanan, grabing kuki ninyo mga iksuon. Ah, madungagan ang inyong grado. Pero mga estudyante nga tapulan, di mo sunod sa teacher, habis ang taas-taas pa nagklase sa iyang pangutok, mamainusan. Di ba? Kaya ba ninyo? Labi na ang teacher kung magtudlo o niya ang estudyante, grabing tapula kayo, matug, inigliksyon. Di ba? Ganaan ang teacher inigkatog. Ganaan ang teacher inigtudlo niya mga estudyante na ngatog. Na minus, gina permamente, oy. Muna nga alert yun permamente mga eksoon para madungagan ang grado. Nag-isguta sa gitawag pagkamasinugtanon. So ang pagkamasinugtanon sa tao, mo'y mohatag niyag paglambo sa iyang pagkinabuhi. Ang pagkamasinugtanon sa tao, mao'y maghatag o pagpromote bisan pa man sa iyang panginabuhi. Kay kung dili ka musunod, kung dili ka andam malipayon nga musunod, mga kaigsuunan, makahatag ni kalaglagan o pag-ubos, pagkunhod mga igsuon ko, bisan pa man sa literal, nato nga mga gitawag kinabuhi. Amen. Sa pagpangalagad po nato sa Diyos, sa akong gi-explain, akong gipasabot, nga kung mulambo ta, kung ma-promote ta diha, na narbaho ta sa company, na narbaho ta sa atong mga busing, sa atong mga trabahoan, kung na-promote ta, kung kwanta andam ta musunod sa tanan nga mga buluhaton diya sa atong trabahoan, dinipod sa spiritual. Kung maghisgot ta tang spiritual, walay lain ang tumbok diha ni ana, mauna dayon ang atong pagpangalagad sa Diyos. Sabtan ba ninyo diha naglingkod mo? Nasabtan ba ninyo? Espirituhano na ganaisgutan na to, kininadayon ang atong pagpangalagad sa Diyos. Kinahanglan nga ato na dayong balansihon, pamalandungan kung ang ato bang pagpangalagad sa Diyos nakasunod ba ta sa iyang gusto sa ato ah. Kay naay sugo ang Diyos nga gusto sa Diyos ipatuman niya sa ato ah. Nakatuman ba ta sa iyang sugo? So tawago na to, unsay resulta ni? Naan natakaroon sa resulta kay atong niaging Domingo, atong gisgutan, it's all about obedience. So karon kung musunod ka sa Ginoo, unsay resulta kung musunod ka? Naay resulta wala. Kung di po ka musunod, naay resulta wa? Naa. So karon ang resulta atong isgutan dili nang dili pagka masinugtanon. Ang atong isgutan, ang resulta kung musunod ka sa Dios. Unsaon pagsunod ang Dios? Una, masunod na to ang Dios kung maminaw ta sa iyang pulong. Maminaw na gani tagsugod sa Biblia, maminaw na gani tagsugod sa pagtulunan sa pulong sa Dios ang Biblia, so nagsugod na dayon ta diha mga igsuon nga masunod na to ang kabubuton sa Dios. Lakpakan na to ang atong Ginoo. Hallelujah. So, sugod ta mga kaigsuonan. Atong gibasa sa English kaganina, mahitungod mga igsuon sa mga apostoles. Sila ni Simon. Kini si Simon mga igsuon para di mo maglibog, mauni siya si Pedro. Pag moingon gani ang Biblia nga Simon, sumuni ang pangalan sa wala pa siya nakabig.
Pero sa diha mga igsuon, kung gitawag na siya sa Diyos, mauna ni siya ang pangalang Pedro. So ang tanan mo ingon, Pedro. So unsa may nahitabo mga kaigsuonan ni Pedro? So kini si Pedro, nanagat sila. Sa pagpanagat nila, butang na nila, niadto na sila sa laod, kompleto sila kagamitan. Pero sa pagbutang nila sa ilang pukot, pagkuha nila, nabuntagan na lang sila, wala gyud sila'y nakuha. Kung sa dagat pa ni, bisag butite, wag yung kuha, brata. Kung diha pa ni sa suba, ng laya, bisag ibis, wag yung kuha. Nabuntagan na lang sila. Oh, sa ilang pagpanagat, grabe na nilang kugi, grabe na nilang pagpaningkamot, pero wa sila'y kuha. Diha po sa kinabuhi na to, sometimes, naya atong mahimo, nga grabe na natong paningkamot. Hello? Grabe na natong kugi. Pero gi-alquiris lang gihapon natong saging. Di ba? Nakasulay na mo. Grabe na nimong paningkamot. Lalampas round wedding. Pisang unsa na imong gihimo para muharbis lang yung mayo. Pero pagpamunga na, gipang-alquiris na. Di ba? Nahitabo na na sa inyo. Basig sa ako na ni nahitabo. Grabe na nimong kugi. Lampas, sunog, pugas na yung kagmais. Pag-abot nga, pagtubo na, maayo unta kayo. Ay, kinidaghan yung kugma. Langgian eh. Paghapit na malanggi ay gitabangan og baboy. So, unsa may tawag ana? Kung sa in-English pa, kaya ng taga-bukid, bisag way grado, maka-in-English po. May nga nag-pilior akong mais. May ha? Ay, way grado, pero nag-in-English man lagi. Kung sa negosyo pa sa taga-bukid, inig-abot dito sa bansuan, kuno sa butuan, dako kay nagsumada sa halin, pero pag hatag na sa pasada, pag tanaw na, kaingon ko nung, ah! Dagdagan akong kahoy, odi man ko. Ah, kay in English gihapon. Grabe na nimong paningkamot, grabe na nimong kugi, pero di yun malikayan, mga igsuon, nga naaadi ay mo abot, ingani. Sila ni Pedro, sila ni Simon, grabe na nilang, grabe effort nila, sakay sila, nangandam sila, adto sila glaw, nagda sila pukot, abot nila dito, pag sila itug, grabe nilang itsa sa ilang lambat, sa ilang pukot, pagbira nila, wa, dyan sila'y kuha. Pero, pag wa'y kuha, ay, hunong. Na may uban, labi na lang katarungan bita sa uban nga, lang akong saging, ikawat, di na ako magtanom. Kinsa mamatay una na, ang kawatan, ikaw. Na may prinsipya na, di na ako magtanom. Kagsamok ni mag-umata, maningkamot, talang may kawatan. Ay, katingala ng kawatan, agalin sa libro. Nya karon kung di ka mo tanom. Di na ka mo tanom, kaya nagkawatan. Kinsa may magutom? Aho, ikaw! Matod pa sa usa ka taong nagtanom, pagkawatan ko lima ka buok, bulig, nga, lakatan, or saging. Kung kawatan ko lima ka punuan, tamna na kog napulo, di na ako lima ginansya. Kung kawatan ko napulo, tamna na kog 20, di na gyapon ko yung nabilin nga, napulo. Rungoban, pagkawatan, di na ko magtanom, kinsa'y mamatay? Ikaw, sa gutom. Kinahadlo ka sa kawatan. Abi niyo ng kawatan, abi niyo, nganong di na masapnan, nag-ampo mapo na nga di masapnan. Una ko nung hingam poon ang kawatan. Kiniglakaw ko nung sa DNA area, sige, dili, unta ko makitas tag-iya. Di, unta ko masapnan, unang mainam poon ang kawatan. Hallelujah. Praise God. So mga kaigsuonan, mauni ang punto, ang point karon. Mauni ang point. Naay panahon nga naningkamot ka, grabe ang imong kugi, pero pag abot sa resulta, maka-in-English ka, may kagwa, failure, or odi. Pero ay katingala, kay dili man sa tanang panahon, nga na. Sabtan ko ninyo, ayaw gunong og kogi.
ayaw og hunong og paningkamot. Kay base lang imong gitanom karon, gitabangan nagbaboy, base hindi ay sunod, dili na nakaunog baboy. Pilyor ka karon, base hindi sa ikaduha, mulambo na. So mao ni ang nahitabo sa atong gibasa sa Lucas kapitulo 5. Tibok gabi, wa gid sila kuha, wa sila itog. Grabe mga igsuon ang ilang kakapoy. Pag-abot nila igsuon ko dito sa dapit nga tuad dito ang mga tao nga naghulat. Kisa nakasulay og nangabay dire sa ingog pa, tawagan na nangabay. Kasulay ka Sterinday? Unsa may trabaho anang mangabay? Unsay unang trabaho anang nangabay? Unsa man ang termino nga gigamitan man nag nangabay? Ano man? Abot pasabot anang nangabay, abay-abay ra ka. Wa kay sakyanan, wa kay pukot, wa katanan. Ang imo dito, nga hulatan lang nimo dito, ang naimo abot, nga gikan sa laod. Wala ba? Pag singgit, pag tanaw nimo, ay daghan nimo parking ay sa tawagan na. Sa baybayon, ang imo trabaho dito, tabang-tabang og hawil, tawag-tawag og kuhaan ng mga isda diha. Na pagkahuman, nanarin kay bahin. Ingana mo yung nangabay, di ba? Pero apil po kasuway tuog. Ay, magkatugtug, kapag abot, katugtug na ka, yung mga kagbahin, gawa po nimo'y uaw. Tabang yun po ka. Di ba? Tabang yun po ka. Sa pagtabang nimo, taon-taon pagkahuman, tagaan na po kagbahin nimo. So ang nahitabuan ning mga mangingisda nga sila Simon, nagay mga tao nga nag-atangan ng baybayon. Takay mga tao, bibo ang baybayon. Kay nagunahuna sila nga litos baybayon, ang tanang mananagat, labi na nila ni Pedro, sila Simon, nga nanagat, kay ilado, suwito kay ni sila panagat, nagto ang mga tao nga pagbalik nila, pagdunggo nila sa baybay, daghan sila kuha. Aroy, pag-abot nila dito, banag-banag na, bisan isa kabuo, kuha may kuha. Di na kay madamay, pati ang nangabay. Wa! Way tuog parehas. Among ang tanan. Pero tanawa on sa'yo nahitabo. Andan na buwan nga pagtulunan? Tanawa on sa'yo nahitabo. Akong basahon na sa atong pinulungan. Sa versikulo 3, o sa pag-isakay niya sa usa ka sasakayan, nga iyan ni Simon, siya minghangyo kaniya sa pagtulak ni ini sa jutay, gikan sa mala. O siya milingkod o nagpadudlo sa mga tao sukad sa sakayan. So, nahitabo, mauna eh. Wa may kuha. Ang giimo sa Ginoo kay way kuha pagdunggo, gisakyan sa Ginoo ang iyang baruto. O sa Ginoo ay way kuha. Ingon mga tao ay kuha diha, mga bayay pod, mga tao nang sayo-sayo sa baybay. Way kuha. Ako kasulay ko sa una gamay gagmay pa mi. Diha sa San Juan. Amay ang mga kauban nga, moingon nga ato tag San Juan, mga bayta. Auban-uban pod mi. Way lain mi trabaho nito, maglakaw-lakaw ra nang baybay. Maghulat kin sa imo dunggo. Kining mga tawhan na dire, daghang kais baybay, daghay mga tao. Pag-abot ni Simon kay, wa may kuha bisan usa. So ang gihimo sa Ginoo, gisakyan niya, niya gipatulak niya unahan gamay para ang mga tao, wag ingani ba, maunay ang dagat, maunay baybay, ang mga tao na adyas baybay, tanan niya, ang Ginoo nagsakay sa, way sod, way kuha, gisakyan niya, gipatras niya gamay para ang mga tao makakita sa iya ha. So burag pulpito na to iya, gisakyan. Burag pulpito, ingani ba, gipaatras niya gamay sa dagat, niya ang Ginoo ni tindog dito, unya ang gihimos Ginoo kay wa may kuha. Way kuha si Pedro, daghay mga tao po dito naghulat sa kuha, kay way kuha po, busa may tindog ang Ginoo dito, kay iyang giwalihan ang mga tao. Way kuha ha? Way kuha! Pero dako kay kahimuan diha sa Ginoo kay wala sila kong material isda way kuha pero tanang mga tao adtong aktuha nakakuha sila dili isda kundili espiritual para sa ilang kinabuhi. Mangay wala masabtis mga tao karon pag moingon sila ang sabi mo ato simba-simba ta natay makuha dito ah dunggan na ninyo na ako pa nimo manginadlawan ka karon kay kanang simba-simba wag inadlaw diha. Wa bitaw inadlaw dire pero labaw panis inadlaw dire kay spiritual ang ihatag sa Dios sa tanan nga musimba og maminaw sa iyang mga pulong. Walay kuha sila ang tanan dito way kuha pero tanawa gigamit sa Ginoo ang sakayan way kuha iyang itungtungan nagwalis siya sa mga tao.
Naminaw ang mga tao. Siyempre, wala na may lingaw. Wagoy kuha. Kinsa man ang naadiya? Uy, ang Ginoo, mga. Uy, gisakyan man niya ang baruto ni Simon. Ay, nga naman. Ay, ato paminahon kong si Himoon. Ah, pagtindog sa Ginoo, ang iyang gihimo pulpito, ang sanay? Ang baruto. Tanaw ang mga tao sa baybayon, wali siya mga ekson, yung gitudluan sa pulong sa Diyos, ang tanan nga tua dito sa daplin sa baybayon. Unsa na hita mo? Og sa pagsakay na sa atong Ginoo, sa sakyan na ni Simon, siya mahangyo kaniyas pagtulak ni ini og jutay gikan sa mala. Og siya milingkod og nagpanudlo sa mga tao sukad sugod sa sakayan. Ha? Nilingkod siya. Paglingkod niya, sugod siya gwali. Tudlo sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Verse 4. Og sa nakaundang na siya sa pagsulti, human niya gwali daw. Asa nagwali dapat? Asa siya nagingkod? Asa siya nagingkod? Sa sakayan, sa ato pa, kining sakayan, mauni siya ang baruto. Mga pambot. Og matod pa mga kaigsuunan ko, og sa pagkaundang na niyag sulti, human na siya gwali, human na siya tulo, miingon siya kang Simon. Simon, palaod ka mo, og itaktak ninyo ang inyong pukot, aron makakuha mo. Human na niya gwali. So ingani, di ay no? Pag panahon wala ta, watay makuha sa itong paningkamot, paminaw lang sa Ginoo. Paminaw lang sa Ginoo. Ayaw dayon og kalanrakas, nagdipo-dipo dayon og bagulbol. Kay kitang mga tao, layan na ba ning ato? Basta ato-ato. Kay ang ato dayon, basta wagan ay bagulbol na idaghan. Ignam katapad bitaw. Ignam katapad bitaw. Maunay tao. Basta din na ganin ato mangko ng atong gustong kuhaon, gusto natong muabot sa ato ah. Pag di ganin muabot, pagulbol, discourage, yung mga nita, poslan man yung kinabuhi. Ah. Nagkakita, pangamong na dayon ta. O, mangamong na dayon. Pag muabot tayo ng sirkumstansya, paminaw lang sa pulong sa Ginoo. Okay, nasi ay another instruction. Nasi ay isultin mo. Tugutan sana sa Ginoo nga wala sa, pero paabutay ang pulong musulti nimo kay sunod ana, dili na naingon nga wa, daghan na kay na, basta maminaw ka sa pulong niya. Basta maminaw ka. Pero naminaw ka, niya negatibo kay ka, tinood ba na be? Sakto ba na be? O di na muabot nimo. Pag-ingon sa Ginoo, Simon, wa mo'y kuha. Kabalo man ko, wa mo'y kuha. Pero Simon, otro, human naman ko gwali, otro, balik dito, itaktak pag otro ang imong baling. Verse 4, og matod pas Biblia mga igsuon, sa humagsulti sa itong Ginoo, giignan si Simon palaod, itaktak ninyo ang pukot aron makakuha mo. O sa itubag ni Simon, mitubag si Simon sa Ginoo. O sa mitubag ni Simon sa Ginoo, ingon si Simon sa Ginoo, Ginoo, tibok gabi na mong hago. Og wala gyud kami nakuha. Apan tungod sa imong pulong. Ana. Sabta ninyo akong gibasa. Hello, nakasabot mo sa akong gibasa? Tungod sa imong pulong, mao gani na. Nga kita tungod sa tong paningkamot, wa gyud di ay mahimo ni kung puro ra paningkamot na to. Pero tungod sa pulong, ingon si Simon, tungod sa imong pulong, okay, ignay mong katapad. Tungod sa pulong sa Diyos, ignay mong katapad. Mane ha? Naana? Way kuha? Wala yun! Zero balance, good. Kung sa ato pang pinulungan, pilyor, sa mga lagers pa, OD, hanala, sa mga negosyante. Pero matod pa sa Biblia, ingon ang atong Ginoo, sige, itaktak pag-untro. Og miingon si Simon, tibuok gabi, wala mikuha. Tibuok gabi, grabe na mong hagua, wala gud mi nakuha. Apan tungod sa imong sulti, akong itaktak pagbalik ang mga pukot. Ang tanan mingon, obedience. Nana, ato na nakita. Ang gitawag, obedience. Tungod sa imong pulong Ginoo, itaktak na mo pag-usab. Obedience. Tanan ato sa resulta. Pagtaktak, verse number 6, pagtaktak mga igsuon ko,
Lain maning sila ra ni Pedro kay hulaton pa man magkisaw-kisaw. Dili taw nang mananagat, hulaton pa na imo lihok. Tanaw sa man bugat na. Dai ba kuno dito, tanawa kuno nanabay sud ang atong oh, bulsa sa mga pukot. Auban pambakon pa kay tanaw ay daghan na. Pero kini pagtuman sa pulong sa Ginoo, wala na madugay. Diha-diha pag humanda yung mga igsunog butang sa ilang mga baling, ilan na dayong gibira. Pagkahuman nilag bira sa ilang baling, paminamog mayo, wala na magdugay. Pagbira nila, nanawag pagod silag daghan ng pang mga mananagat nga way mga kuha. Kay nagpatabang sila, kay ang pukot pagbira nila, nahibulong sila, kay pirtig yung daghana mga igsuon. Maunay resulta sa mga tao nga musunod sa pulong sa Ginoo. Sabta ninyo? Gusto ka og panalangin, gusto kag kadagaya, kung karon wala pa na, tumana lang padayo ng pulong sa Diyos, muabot ra na sa imong kinabuhi. Palakpakan na to ang atong Ginoo. Muabot ra na! Ayaw hunong sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Muabot ra na. Krisis ka karon. Nakay gipangayo sa Ginoo, wala pa niabot karon. Padayon sa ligi siya. Padayon pud tumana ang iyang sugo sa imo. Gawas nga musalig ka sa iya ha, tumana pud unsa resulta niya sa imo ha. Kuha ba? So ang resulta sa pagkamasinugtanon mga igsuon, nag-demonstrate ka na sa atong pagtuo ngadto sa atong Dios. Obedience is the key to our success. Usbon ako, obedience is the key of our success. Gusto tag success, di ba? Estudyante, gusto mo mag success? Estudyante, gusto mo mag success? Kamudiha, ginikanan, gusto ba tag success? Kalampusan ang atong gusto. Gusto ta o kalampusan sa kinabuhi. Unang-una, magsubay ta mga igsuon sa gitawag pagkamasinugtanon sa Diyos. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Kaya ang pagkamasinugtanon, mao ang yawi sa atong kalampusan. Ano yan na? Ang pagkamasinugtanon sa tao ngadto sa Diyos, mao ang yawi sa kalampusan. Pagkanindot mga igsuon. Kini sigurado kay maunay ang saad sa Diyos. Ablihan niya ang nakasarado nga pultahan sa panalangin. Ug iya ning ibubo ug ihatag mga igsuon ko ngadto sa nagkinabuhi sa pagkamasinugtanon sa pulong sa Diyos. Ang pagkamasulundon nagpakita sa atong hugot nga pagtuo sa Diyos. Nadunggan ninyo? Ang pagkamasulundon o ang pagtuman sa kabubuton sa Diyos, nagpakita ni sa hugot nato nga pagtuo sa Diyos. Kaya nga naman, ang Biblia nagdeklarar nga ang tao way kapuslanan o useless ang tanan kung ikaw na ipagtuo pero way mga binuhatan. Hello? So kinahanglan, makita gyud ang atong binuhatan. Tanan ko nung nagtuo sa Diyos ba, warawara ang kamot. Tanan, warawara ang kamot para mawala po ng simpre, huyab-huyab. Huyaban man ta. Nya, unat-unat na yun. Na, unat-unat ba? Unat-unat. Lihok-lihok. Para makalahutay sa pagpaminaw. Alam nga namin yung sana. Magdutay lihok-lihok. Sige, tagtutok. Kadugay na itong mata. Kadugayan. Maya na. So, lihok-lihok sa. So, unsa ang obedience? Pagka masinugtanon. Ang pagkamasinugtanon, hugot kini, tanan mo ingon hugot, tanan mo ingon hugot. Dili luag ha? Ang pagkamasinugtanon, hugot kini, nga pagtuo o pagsalig sa Diyos. Nagay mga tao, stilisi mo ingon nga, nagtuo man ko sa Diyos. Nagsalig man ko sa Diyos. Pero
imong pangutana kung imo bang gituman yang pulong. Ah, hugak ang imong pagtuo. Igdi mo katapad, hugak nga pagtuo. Ay, ikaw, unsa may kalainan sa hugak ug pagtuo be? Ug sa hugot nga pagtuo sa Dios. Brother Kipkipan, unsa may kalainan sa hugot nga pagtuo ug hugak nga pagtuo? Naay kalainan wala? Naa. Ang hugak nga pagtuo dili na siya mutuman kung unsay sugo sa Ginoo. Kasagaraan na niya, totoo mang kaana. Mao na. Pero ang hugot nga pagtuo dili negatibo. Ang hugot nga pagtuo mutuman sa pulong sa Ginoo. Clap your hands to God. Hugot nga pagtuo pagsalig sa Dios nagpakita sa iyang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang pagkamasulundon mao ang yawi sa kalampusan. Ang pagkamasulundon mao ang sigurado nga gisaad sa pag-abli sa panalangin sa atong mga kinabuhi. Kinahanglan mahibalutan ni ana mga igsuon. For us to able to fully obey, para makumpleto nato tibuok nga pagsunod nato sa Ginoo, gikinahanglan maminaw ta sa pulong sa Dios. Importante kayo nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Unsa may atong ginabasa para makasunod ta sa pulong sa Dios, walay lain ang Biblia mga igsuon. Tanan mo ingon Bible. Tanang na ay Bible mo ingon amen. Napa ba mo'y Bible? Basigwa na mo'y Bible. Pastor, ako nga na si mong gihawiran. Ah, bahalag nilingan eh. Sa inyong cellphone, na mo'y Bible app. Application ba sa cellphone? Naa? Oh, ayaw lang sige dula. Ayaw lang sige email-email. Ay, kapuslan na na. Kaya ang email mga igsuon ko, pastilan. Kanang email ang daan, letter M, Mongol, letter L, Luid, Mongoloid. Oh, delikado ka. Napangutok sa sigig duha, mamumungguluin kadugayan. Naunong-unongin na na. Nampuro radula ng cellphone. Ay ho, why kapusla na na. Iksuon ko naman kay Bible app. Di ba? Abri ang Bible. Basaha. Praise God. Humani mong basa, kay diha ko nung paagi, mahibawan ni mo unsay sugo sa Ginoo. Asa dapit? Through the word of God. Nasa man ni mo madunggan, masabtan, nasa man ni mo mabatian ang sugo sa Ginoo sa imo? Kanang manugway kagkabaw, dito ni madunggan sa lasang, dili, wadi na mahitabo. Madunggan ni mo ang sugo sa Ginoo para ni mo through the word of God. So, igna basa. Ginay mo katapad, basa. Basa-basahi ang imong kaugalingon sa Biblia. Basa-basa. Ay patarantaan ang bisag unsa nga dula mga igsuon makadaot sa kalagna. Oh. Na pastor, di na mo ko ganahag basag Biblia, ay nay kuyaw na ka. Di na gani ka ganahan, ay imong ganahan mga ML na gani. Sa pay, unsa may sikat karon nga dula mor? ML. Ha? Duta, karaan man ang duta. So may lain. Ano mga sikat-sikat karon nga mga dula ba mga games? Ha? Sa gira na? Crossfire? Oh. Da, bisag wa pay pamahaw crossfire. Oh, kadugayan pod ang lihok pod bura na pod. Oh. Pakarat permanente ang kinabuhi. Email, unsa man pod ang email? Unsa pod ang email? Oh, lagi unsa man lagi na siya nga duwa? Gira-gira gyapon na. Jay, ikaw Jay, sweet mo ka na, Jay, no? Kasi may sweet mo ng email. Nga bisag, ang uban, bisag nasa simbahan, ga-email. Pastilan, mga kaigsoon. Wa mo'y kahadlok sa Ginoo, ana. Ang ablihin ninyo, kung cellphone man galing na inyong gihawiran, Bible app. Ay mo kabre-abrean ang mga dula-dula sulod sa church, oy. Pastilan, po na. Kung ingana nga pagkinabuhi imong gihimo sa Ginoo, pastilan igsuon ko. Wag yung kay kalampusan, ana. Wag yung kay kalambuan, ana. Hello?
Ignay mo katapad, hello? Wala, way pag-asinso. Kay bisan naa sa church, gadula-dula. Naa sa church, imbes kay spiritual atong gihimo, gapasaway sa Ginoo. Ah, usba, ayaw na na, di na maayo. Way kalambuan sa kinabuhi. Way kalampusan ni mo maangkon na mga igsuon. So para masunod nimo ang pulong sa Ginoo, basa sa Biblia, paminaw sa giwali sa inyong pastor, paminaw sa giwali mga igsuos pagtulunan mahitungod sa pulong sa Ginoo para masunod nato ang pulong sa Diyos. Di ko maminaw ni pastor oy. Di ko basag Biblia. Kaya ang Ginoo istoryahon ra ko inigpaniguay na kog kabaw. Ali sir ko istoryahon sa Ginoo, mangahoy ko atus lasang. Ana, ingana igsuon ko, wag kay madaw-daw ana. Wala og wala og wala. So para masunod nato, mahimutang masulundon, mahimutang naa nato ang pagka masinugtanon atong paminawan ang pulong sa Dios. Asa dapit nato paminawan ang pulong sa Dios? Basa tag Biblia, matag Domingo, matag Miyerkules Bible study sa tanang mga buluhaton sa simbahan, muabot gyud ta para atong masunod ang pulong sa Ginoo, para matuma na to ang pulong sa Ginoo. Tanan mo yung the result of obedience. Number one, gusto ba tag-resulta? Unsay resulta sa mga taong di musunod sa Ginoo? Impirno langit. Kusog ka pulin nyo diyan, mga pamahaw. Unsa may resulta sa taong di musunod sa Ginoo? Imperno langit. Kusga po. Imperno! Marabang nasuko. Langit, imperno. Klaro, anak, ingus Biblia. Di ka ni ka musunod sa Ginoo, ini ka matay, imperno yun paingon. Walay exempted, anak. Pag-abot ni mo dito sa kamatayon, huwag mo yung Ginoo nga, ah, exempted ka kay usahay, manilihig mang kasimbahan. Exempted ka, langit niya pong ka, bisag wala mo matuman tanan kay kitan man ako nga usay mag-ampo man po ka. Labi naglami ang sudan, mag-ampo man ka. Pasalamat, pero kung lami ang sudan, wala na, diretso ra. Kabagot-bot, ginamos na pod. Tangkong na pod. Pero kadubong manok, kanik Ginoo, salamat sa lami ng sudan. Dugay-dugay yun pag mag-ampo kay lami magsundan. Exempted ba ka? May mga ginawa nga, ay, alangit ka kay usahay, magsayal man ka, simbahan. Langit ka kay usahay ramang ka magkuhan-kuhan og mga make-up. Langit nga pong kana. Wala exemption. Sa Ginoo wala exemption. Amen. Asa man mahitabo nga mo exempt ang Ginoo? Santang wa pa ka kahibalo sa pulong sa Ginoo? Naapakay panahon. Pero sa dihang makadungog na ka sa pulong sa Ginoo, all you have to do is to obey. Singge, tandaan mo yung obey. Wala na, kabalo naman ka. Everybody say praise the Lord. So pag makabalo na ka, ang sunod din mong buhaton para maablihan ang kadina, ang gitawag mga igsuon ko, padlock, ang gitawag kandado. Kaya ang mga kandado nagpabiling sarado, ang mga pultahan nagpabiling nagsarado sa mga taong dili anda musunod sa pulong sa Ginoo. Pero sultihan ko ikaw, abli ang dagko nga kandado, ang pultahan, abri kay sa tao, alang sa taong nagsunod sa pulong sa Ginoo, mga igsuon. Clap your hands to the Lord. Number one, pag musunod na ka sa pulong sa Diyos, activates the power of God. Wow! O sa inyo na dunggan, pinakaunang resulta, basta musunod na ang tao sa pulong sa Ginoo. Activate the power of God. Ang obedience, mahimo nga ma-activate ang gahom sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. Dili man amo activate. But pa sa
ko sa SIM card karon, moingon ang gobyerno nga, i-re-registro gyud ninyo na. By this coming April, month of April, pag dili nimo ma-register ang imong SIM card, ingon ang gobyerno, mao sa man. Hoy, mao sa man. Dili na ma-activate. Ma-inactive na. Buti pasabot ang SIM card nimo, may smart man na, mag-globe man na, matouch mobile, o tanan ang SIM card. Pag dili mo register, dili na magamit. Malfunction na tawag, dili na. Pero kung i-activate nimo sa dili pa mo abot ang April, magpadayon nga ma-activate pag ma-register na nimo. Sabtan ninyo. Dihapon sa pagpangalagad sa Diyos, gusto ka nga magpabilin nga mag-activate ang gahom sa Diyos sa imong kinabuhi, walay lain, mga kaigsuunan ko, sunda ang pulong sa Ginoo. Obedience, ang pagkamasulundon, nagapalihok sa gahom sa Diyos sa imong kinabuhi. Pagkanindot na yan, eh. Gusto mo mulihok ang gahom sa Diyos sa inyong kinabuhi? Warawara ko nung kamot sa gustong mulihok ang gahom sa Diyos kinabuhi, eh. Oh, gusto ta mulihok ang gahom sa Diyos sa itong kinabuhi? Kinahanglan nga, naatay pagsunod sa Ginoo. Kuha punto mga igsoon, nasabtan ninyo? Mauni ang nahitabo kang Simon. Walay nakuha, tibuok gabi eh, nagbuntag na lang. Pero tungod sa imong pulong Ginoo, itaktak na mo pagbalik ang pukot. Unsa nahitabo sa pagtaktak sa pukot? Wala na magdugay. Ilang gibira na nawag pa silag laing mga tao nga mutabang nila. Kaya ang ilang sakayan sa pagbutang sa ilang kuha, malunod sa sobrang kadaghan. Tungod sa imong pulong. Tungod sa pulong sa Diyos. Dili na sa atoa. Tungod na sa pulong sa Diyos. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Ikaduha, pag makita sa Diyos nga nisunod na ta sa iyang pulong, ang resulta mao ni, musalig ang Diyos nimo. Gusto ba musaligan mo sa Diyos? Wala ba gatong mga anak ba? Wala tong mga anak. Kini ato mga anak nga di gyud masaligan. Oh? Papalito na to, taga na to 20. Pag uli anas gipalit nga asin, dili na uli sukli. Nyang atong pantalon, kung naay kwarta, ibitay na to sa butanganan na to sa pantalon. Pagbalik na to, atong sinsilyo, hurot na. Atong bag, nga naay mga tinagbainti ibutang na to, lipaton ras mga anak na di kapialan, di kasaligan. Lakaw ra ka kadiyot, pagbalik ni mo, na atong pampalit, tirig kamatis, nawa naman. Ah. Pero na kaya anak, nga bisag ibutang pa ni mo ang kwarta niya. Ha? Oy, mga young people, paminaw mo kayo. Hilig na ba gini mga young people? Mga kubian kay mga kamot. Oh, lingi-lingi na yun, oh. Lugang kinaglingi-lingi, oh. Basig isa puta. Ha? Ibutang na ang kwarta. Oh, ipalit na ginamos. Pagbalik sa gini ka, no. Naasa namang baiti, ikaw. Namang ka din, ambot puro tanan limod. Dili kasaligan. Okay? Sunod din mong sugo. Pila man ang kamates? Ang isa, tag-tres. Sunod din mong sugo, tres lagi din mong ihatag. O, tres ra ha? So, wala yung sukli ni ma? Wala na. Kakabalo na ko. O, kaya di ka kasaligan. Bisag sukli, di uli. O, diba? Dagan-dagan ni mong anak. Astilan, kini mga marukoy kayo, kay ngita pong tagdos lang kamatis. Katong lata-lata na may pangitaon. Pila na eh, tres. Deo, grabe tres, gihapon na eh, lata naman eh, pwede dos. Ah, kakuha gaya pong piso pag uli. Mga maru lagi. Di kapialan. Abin ni mo, ignay mo katapad, abin ni mo, laman ho, igna abin ni mo, Brad. Sister, abin ni mo, sige. Akna. Pag kita masulundon sa Ginoo,
saligan ta sa Dios. Oh, saligan nakapiala na kaniya. Manang oban sige pangayo, Lord, kanus amang ko nimo padatoon? Padatoon si mong kalimutaw nga di pa ganing kakapialan. Uy, nga mangino di isa, pwedeng madato ka. Karon ganing pobre pa ka nga gamay raging kwarta ato ni Robinson. Eh, bawal na mag-Robinson. Dili man bawal mag-Robinson, dili bawal mag-SM. Pero na mga tao, bisag di nakakaon mo, ato lang SM. Ah, dili man maayo din na, dili man kapialan. Shall we say praise the Lord? Shall we say praise the Lord? Dili kapialan sa Ginoo ana mga igsoon. So, pag ang tao musunod na sa pulong sa Ginoo, ang resulta ani, ang Dios mupial na nimo. Asa nga pananglitan mupial ang Dios? Parehas ni Abraham. Okay, si Abraham, di ba? Ang katapusan o bugat nga pagsulay ni Abraham. Tanaw na to kung nisunod ba si Abraham sa Ginoo gyapon. Ah. Kita ko sulayon ta sa Ginoo. Andam ba ta mo sunod gyapon sa Ginoo? Kung sulayon ta ba, iagi tagtisting. Ah, si Abraham gitistingan. Unsa man ang pinakabugat nga testing pagsulay ni Abraham? Saman. Oh, sige. Tingok mo. Nabalo ba mo unsay bugat kay pagsulay ni Abraham? Ang pagpatay sa iyang anak. Grabe na oy. Imong kaugalingong anak. Isa pag yung kabuok, mamatay. Laka mo ko no. Sige. Dili ta kakaya oy. Bisag atong mga anak kurikungon, bisag atong mga anak badlungon, dili ta gusto mamatay oy. Mga anak na to, bisag mga adik ganinang uban. Mga salawayong dago, libo gyapon ta gusto mamatay. Ataas ko nung kamot niyo, gusto niyo mamatay inyong anak. Mawala inyong anak, gusto mo? Bisag kung sa kabadlungon sa anak ko eh. Oh, dili unta, dili. Dili, maumang yun na. Pero tanawang pagsulay ni Abraham, isa pag yung kabuok. Kinsa yung anak, isa na kabuok? Si Isaac! Nag-grabe bugtong anak. Maupag yung mamatay. Maupag yung kuhaon. Maupag yung ipangayo. Pero tanawa, o siya nahitabo? Oy, naminaw pa ba mo? O siya nahitabo? O siya nahitabo? Gihatag ba sa Ginoo? Gihatag ba ni Abraham ang gusto sa Ginoo? Gihatag! Sige, Ginoo, mong kanay mong gusto. Mahal ka niya kong anak, isa na yun ikabuok. Pero kay maunay mong gusto, muag tumang kami bukid para ihalad niya akong anak. Para dito ni sila, dabdabanig ka layo. Ginoo, dalo na kong anak tungod sa imong sugo. Pero pag abot dito mga igsoon ko, inga na ba ang Ginoo? Muhatag bawi? Dili. Basta nagsunod ka sa iya ha, nasi ay pamaaging ikaduha para tagbuon lang yung panianglan para madayon ang imong pagsunod sa Ginoo. Pag abot nito nga ihalad na niya si Isaac, na ay karniro nga giandam na si Ginoo, o batod pa sa atong Ginoo, Abraham, ayaw buhatig daotan imong anak, kay nanay puli ni mo. Unsa man Ginoo, tanawa sa imong kilid, lingiya, na anay, giandam para ipuli sa imong paghalad. Nakita nako ang imong pagkamasulundon, nakita nako Abraham ang imong pagtuo, busa karon Abraham, badbari imong anak, ipuli tong katong na ay karniro nito sa paghalad. Pagkahuman adto mga igsoon, unsay resulta, unsay nahitabo sa kinabuhi ni Abraham, gipialan siya sa Ginoo. Gusto ba mong pialan mo sa Ginoo? Sunda ang iyang pulong. Ang pagsunod sa pulong sa Ginoo, dili hayahay. Ang pagsunod sa pulong sa Ginoo, sometimes mga igsoon, bugat kayong tumanon. Lisod kayong tumanon. Pero kung tumanon ni mo, sigurado gyud mga igsoon ko, nga ang panalangin magabaha, magabaha sa imong kinabuhi, mga igsoon. Mauna nga si Abraham, taniyag og nailhan, nga siya ang pinakataong adunahan sa ilang panahon. Hangtod karon, nasulat sa Biblia. Ug matod pas Ginoo, gipialan siya. Og si Abraham, tungod siyang pagsunod sa Ginoo, gitawag siyang father of faith, amahan sa pagtuo. Dili siya taga Pilipinas,
taga Israel pero hangtod sa Pilipinas na dungga nato nga si Abraham, mga igsuon ko, gitawag og amahan sa pagtuo. Palakpakan nato ang atong Dios, mga igsuon. Kusog ka pagpalakpak, mga kaigsuonan. Hallelujah. Everybody say hallelujah. If you obey and serve Him, hallelujah, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasure. Kung sila mutuman sa akong pulong o moalagad kaniya, sila makagugol ang ilang adlaw sa kauswagan sa tuig sa ilang kalipay. Hinautunta mga igsuon sa tanang nagpatalinghog karon sa pulong sa Dios, nasabta na to pagmaayo nga ang resulta sa pagka masulundon sa Ginoo mo resulta kini. Una, the power of God activates in your life. Ikaduha mga igsuon ko unsa akong gisulti, ang ikaduha, God, ang Dios mo salig ug mo piyal kanimo. Mo ninindot kung piyalan nata sa Dios. Unsa nga pagkaunsa pagpiyalan nata? Bisan sa mga material nga butang, piyalan ka sa Dios. Bisan sa mga spiritual nga mga butang, piyalan ka sa Dios. Conclusion niining pagtulon-an na ang mga apostoles sa ilang pagsunod sa Ginoo, gipiyalan sila sa gahom sa Dios. Bisan asa sila molakaw, kung naay mga milagro, kung naay mga dautan usa mga igsuon ko, pag muampo og muhingilin mga igsuon ko ang mga apostoles, makita nila ang gahom sa Dios. Gipiyalan sila sa Dios. Busa, kung gusto ta mapiyalan sa gahom sa Dios, tumano nato ang pulong sa Ginoo. The result of obedience. Palakpakan nato ang Ginoo og manindog tang tanan mga kaigsuonan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat sa mga pagtulunan. Pulong sa Dios. Hallelujah, praise God. Gamhanan og balaan nga Dios nga mong gialagad, nagtapos kami sa mga pagtulunan karon. The result of obedience, panalangin ni ang tanang nakadungog sa mga pulong, bless ang tanan bisan pa man sulod sa simbahan. Kanimo ang himay kadungganan, in Jesus name I pray. Amen. Amen. Mohatag ta sa tong Sunday school mga igsu, salamat sa pulong sa Dios.